Kay girl magud ko kay ara magtunggola kay Hala, gwapo! ano ko ba. Ganina, abi ko ba pa siguro sumpa na gagawin. Wa mo ko nagpahibaw. Akarang hindi kalit-kalit. Dami sa man. Ha? Minsan man. Arang karatang ko nami. Dami sa man. Hi guys, manang adlaw nitong tanan. Karon ng adlaw, April 4, 2023. Arang lipas agad sa daw. Kay si Promi, nanganak ko siya. Normal. Di pa sang adlaw, nag-uun agad ko. Nagabi po na nag-uwan kay inita ang nastida ni Promi, anak ko ano magkakazo. Maluoy ko rin siya magtanaw ba kay mag-agay-agay siya kay sakit like ko rin isang bugan. Maluoy ko rin siya magtanaw. Sige ko ampus Ginoo nga. Magawas ang tanang pataa kay arong kuan di na gantos lagi kay kan naging manganak nagdungaw sa kawatan ng imong kinabuhi. Kuan magisang Judith ugma April 5. Ning sa na sila adto sa ubay ganihang buntag. Kay nag-uura kay pud ni kay anak ko ara kadyo bisang tijan. Gabi ido gadyo ko nga to gabi. Kay kanang nay sige kog ampu. Nasa Promi lagi mga anak na wapo ko mahilin na. Tangan na hunadod ingon ko nga mga anak ni Promi normal lagi ni mga anak lagi ni sa ugma. Gabi dugay pa siya natog barang likod-ling ko pa rin tanog TV. Sa pang gilam-hilam magisang tijan ning ko nga Bibi Delton gawas na taon ugma puhod. Pero napatang na huna ingon ko nga ala di lagi ni siya masiis. Diha man ning text na ho. Si Kuan Ma'am Jenny Haso. Text siya, ahapong nabasahan, ahapit na mo alas 9. Ingan man siya ngatir. Sumpaan na si Promi. Karang naay, pagkuha og buwak, tug saba ni dyan nga mo na imong buhaton. Nja, mao to nagdali ko gawas. Mao to dito ko gawas. Nangita kong buwak. Wa mo ko nakita sa among buwak. Orchids kay wa man namuwak. Dito ko ka man ang hilin. Yeah. Nakasagad ko daring manang hilin. Kaya hamanggi kutlo agad ang buwak sa isang orchids. Ini man si Ma'am Jenny Haso nga sumpa lagi kuno kay karong tuiga daghay ni agi nga naay eskalipsi. Kalipsi. Hindi mo to'y panahon nga naay nag-eskalipsi lagi. Agaban ko nga na maglisod ko ng panganak. Ingon man sa sumpa atir. Pagkuha rin itong buwak, ansa ka nang naay ibuno ni Promi. Ado pagsaba nga mo na imong buhaton. Madrid ito sila. Anza. Moto ang iswadan. Nagkuan ko. Nagtalikod-talikod ko nga na ang gitaguaris. Ang kabutas likod. Ang gibuno og kalit. Ang tigan. Ang gana. Arang karatan ni sa pagbuno sa buwak. Kay abi ko ni og karang nihas. Pagbuno po dahon. Ingin po nga mga anak. Ang taga-og mo flor. Ingin po ko ang pakapianag istorya. Kung siya magdahom og moto ang buhaton nga siya bunong buwak, sumpa lagi nang inganak ko mo. Para madali rag panganak. Ha, alas 3:45 ning chat si Undoy ni Ate Ali ning gawas sa nagbata. Salamat sa Ginoo kay nanganak ra si Promi nga normal. Nakahilak ba dapat ni? Kay excited na may kakita ni Frank Dalton. Wadto tanay. Bagawas na. Katungwa pa sila mo ganin kung ansa pa imong giwati floor. Mungutan ako. Kay dako ra ba sa kadyo jang tijan. Ingon siya nga kuan karang nahadlok mo siya. Sa bato ni po ko nga adto ra man nagikahadlok. Kay normal lagi nang imong pagpanganak. Okay lagi na. Hala buutan di kadyo Ginoo. Gidingag daga mo nga pagampo. Karang gigoon na ba mi kaming tanan. Salamat gud sa Ginoo. Kaya nanganak ka doon sa Promi nga normal, nakahilak ming tanan. Si nanay po hilak, si Ate Ali po. Na, ang lipada ganda mo, hindi masang taga mong gibati. Excited na ko, magkakita sa bata. Ipalahi na ba kung Promi tawag, agaban ko no tiya. Sa ako ko no ingka. Excited na ko. Pero, kuhansod ka nang nay, nakasa akong mananghilin. Kaya kaning buwak lagi ni Janggi. Kutlo gabi kay mo ang gibuno sa tindahan ni Promi. Kaya sumpaan nagi kuno. Madrid ka na. Bo na ingana nay, tira ba ni yang sumpa nay? Sumpah bitaw, disumpah ito na siyang bakabungan. O siyang, pito pag nabidan. Sumpa pa nimo? Oh, Kay? kansi.
Ano sa'yo magabuhat? Ang puno. Nakarat pa siya. Ah! Kadlaon to, ang ikaw karotse ang himuhag tubig, dan ang gabi, yan ang ikaw karotse ang himuhag tubig. Pagkakadlaon, mga 4:30, nang gisampit sa tapos taas. Si Promi, kaduha na rin gisumpa. Gisumpa di ko no pang nanay pagpito ka buwan. Karuti. Kaya kato naging nay. Sige, kuan, iskalipsi. Diyan otro na ito pag iskalipsi des niagi. Ni otro man, madro pa ng otro. Nga, kot pa mas buwak. Naampo pag ko. Yung ko ginoo ka nang nay. Mga anak na tas Promi normal. Hindi ka nagbantag, nangutan na pag ko garang nay. Hana ba yung gibati na ba yung mura ba siya kaanakon. Huwag mo kunupot sa gibati pa. Malipay si nanay. May pansan ha, ito ang guo. Kaso, Promi ako pa makaanak. Budag nagsagit ng bisong ako Lagi. sakit ng dani. Ag kami jud tinaod ang gigood ning tanan. Kay des naagi si Promi napi nang gawa sa isang bisong nga lainon, murag unod-unod. Murag karni. Hindi man ko na. Bawsa nito unsa. Nauta na bat si isang nanay og karang may pagburas ko nanay ingato ba ko pag isa ha. Kasuway nga to. Nga na din dahil sa idahang pang imnon o kuwan. Daghan man sa Ginoo tambaw. Tambaw. Karon guys lipay nami. Salamat sa Ginoo kay naka lingkawas sa gadud si Promi. Karon tuig galaga daghan may kadyo mga problema pero bati ra gahapon. Kay aga mo nga problema marang gisalig sa Ginoo kay bomi nga di pasagdan. Si Promi nakalingkawas ra gud din taon. Kakita namin sa abang Frank Dalton sunod adlaw. Singan? Frank Dalton. Ka-birthday ni Kuan, Kuya Remix. Kay karon no pag birthday ni Kuan, Remix nga hinigugma ni Ate Alitz. Kadengan sila. Sa grabe naay kadengan si Kuan, Frank Dalton. Hala. Excited ako tara sa bata. Si Alin, ito kadungan masamong naho. Si Junjun. Si Dudu, may kadungan. Si Bata. Nakasaadyo kong mananghilin. Wa ko mananghid. Ada, ay pananghid mo itong susukital. Wa ba dapat si Malawos bisag garang inita? An ihumog tubig aron di si Malawos. Garahan ko inganing color. Mabay tawagang kuan sa kasalpohon motif inganing kolora kay garahan ko inganing color. Kasagaran pad sa ang mga orchids ingani ag mga color. Napay iban nga dark padaani. Dali pay ko kaazo nga di masabot sa gibati. Nanakan ko pag-umangkon. Excited ako mangkugus sa anak ni Promi. Nagsabot taraming Promi daan nga. Inigpa-check up ni sa puhon at tagbilaran ako magbantay sa bata. Kanahan pa ko magbantay og bata kaya malingaw ko. Gina naman ko doktor nga bawalay ko ko mga anak. Pero wa man naman pud ka lang nay. Wa man naman pud kunawa danon paglaom bisag gina nang ko doktor nga bawalay ko mga anak kay basta nagiog ka lang nay maadyo rin sakit ang kasing-kasing. Kasi pwede pa ko na makaanak. Ginoo ra kay bawas tanan. Ahara pang salag sa Ginoo ni sakit. Hala, excited ako kaadyo. Excited ako kaadyo makakita sa anak ni Promi, si Frank Dalton. Salamat din sa Ginoo kay nakalingkawas sa gadod si Promi. Magud ko kay ara magtunggo la kay. Hala, gwapo! Makahimos kaadyo, excited ako mahawid. Hala. Nakahilag ko sa kalipay. Pupod, dali tayo magud ko kaadyo. Nag-aamag ko gabi eh. Beras ang adlaw. Ang abi ko ba pa nasumpa gabi eh. Wa mo ko nagpahibaw. Akarang hindi kalit-kalit. Dami sa man. Ha? Isa man. Arang karatang ko Romy. Dali sa man. Yung mag-vlog wa. Pagsumpa? Wa. Sayang. Kaya dali man ko kay nin-text man si Ma'am Jenny Haso nin sangatir. Sumpa as mo Romy ingan man. Mao ko nang gawas ko. Wa ko nasaba. Nangita ko mga buhak to. Darama ka mananghilin, nang gikawat. Sorry did nang. Mananghilin, sorry did. Ang ikot do gyud buhak sa imong orchids. Isa man sa ko din mo tali nga ipasumpa. Marisa Espara, set out. Paano mahimo kayo may karatsutsi? Puti man dyan din. Ah, tali buwak na pod. Order ko ka. Uy, di apod. Hala. Bisa garang niwanga. Yung buwak. Dahag banda. Dari ko nagkuha gabi di ang ikutlo. Ang kasanabot mo? Oh, ligo daw siya. Oh, ligo.
Like this one. Like this one. Di nagkasabot og istorya, action ra. Pero, kaduha na may oh. Oh. Ha, lab man na. Love, I love you. Love. Oh. Ganun. Lab. Ganun. Ganun oh. Lab lagi. Oh, lang tagmuwa na ng gabi ara matamna na ni. Dahil na po itong project rito. Yan. Nanganak na marami dyan. Tiyaw. Kibati na eh. Hindi pa ya kayo. Salamat na sa Ginoo. Naluwas na po rami. Ganun na kung buntag naghigwaos nga. Kuha, naguluko nga. Kaya po rami yung larga kuha na. Bubay nga sila ra. Dami bibingka. Dapoy slice bare, dapoy pansit. Sunod to egg, doha na yung mag-birthday. Si Frank daw tanong si Remix. Sa grabe, sana all. Ato na yung pakison. Nay, ato pakison na silang hinikog manay. Ela, Remix! Kay arang kisan na imong hinikog ma. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. Hoo, hoo. May God ever bless you. Hoo, hoo. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday pod ni Frank Dalton. Frank Dalton. Sunod to ay Wibo nag-birthday. Kay duhay mag-birthday. Agamong soon to be policeman Burato Denmark. Cek rabi. Punbong. Nanti ako dua ka na taruh eskwela dyan. Sige, nagtagay. Di tab. Pagtaruh sa eskwela dyan kay sayang imong kagwapo. Dali ka mga pulis. Pulis gwapo. Yan imo ha. Luto. Istorya lagi ka makawawan tao mo tutos mga tukos. Kaya hindi ka mastorya sa kaya mo. Cake ra? Ha? Cake di ay. Snack man din eh. Cake ra mo? Oo. Nana. Nana ang cake ka? Mana? Magbunga. Hindi mo pa yun. Nasaan si ano? Maliit naman yan. Mo siyang gusto? Ah, pansit bun. Kumag pansit tari. Sasana? Mawawan na kakakarumbi. Ikaw, reverse. Pang kuno kita ha, pansit o pan. Ikaw mo na Tamis na ni Dante Adet. Ikaw na mo kuhan cake. Ikaw mo na i-discarte yan ha. Dito na ni panihapon ni ay. Salits, oh. Dahil kutsilyo, kamu na ibahala na ha. May pila pa nakawag sa kuha na, hospital. Ano na? Tulog ka ito ra. Huwag man yung tao, gawang inahan bi. Dua kadlaw kasaway bledim. Bi. Ano, tawag na no?